Sa among pagbiyahe sa Kalapi, kauban sa among igsuon o pag-umangkon guys, taliwala sa makusog nga uwan. Sa among pagpanangkot dito sa Berhin sa Kaluoy. Hello guys, good morning. Ning time guys, nagpatubil mi og gasolina. Kay nagplano mi guys nga moadto dito sa Kalapi. Aron sa pagpanagkot guys, pasalamat sa amo ang pag-umangkon sa ihang pagpasar, sa ihang pagtuon. Nahuman na ning pag-umangkon na guys sa ihang pag-eskwela. Og nagpasalamat mi sa mahal na Birhen guys kay as niaging mga tuig guys kami gyud didto ni adto ditong dapita kay aron pagpangayo sa tabang sa mahal na Birhen karon kay nahuman naman guys mga to na pud mi guys, mobalik na pud mi ditong dapita. Kauban sa ako ang brother-in-law og sa iyang anak. Og sa ako pong anak guys nga si Junior. Nangadlawon mi ani guys kay aron sayo mi makaabot sa Birhen sa Kaluoy. Pero sa taliwa sa mong pagbiyahe guys, nibuhos ang makusog nga ulan. Pero kay nakadama mig mga payong. Mao lang man puy among gisalipod sa among gisakyan guys kay dira mis backseat. Nasa gubang jud namo guys ang init ug ulan. Pero wa jud ni ingon nga mo'y nakababag guys, padayon gihapon mi sa among plano. Kay karong adlaw jud ang schedule sa pag-adto sa mahal na Birhen sa Kaluoy. Mao ning pag-umangkona guys. Purya budyag. Cum laude hinoni siya guys. Murag mura naman ako na hinon nanay anin mo ay nang hambog. Pero ang tinuod jud akong gisulti ani guys kay ang kining mama ani manggiulawon pud.
Sa gikayon ko no guys, nangadlawon jud mi, wa pa mo subang ang adlaw. Aron sa ingon nga dili mi init kay mo biyahe guys. Enjoy kayo mga igagaw guys. Kani si Catherine og si Cyrus. Suod kay ni sila sa ako mga anak guys. So ni uban dyan ni siya pagbiyahe ngadto sa lungsod sa Kalapi. Guys, sa among pag-travel guys, wa ko magtuo nga makakita ko aning mga buwaka guys. Sa nakakita ko sa salida ani sa sini guys sa unang panahon. Ngan lamang to og Fire City guys. Karon ni ano po di dapit sa province sa Bohol. Ni aray po ang Fire City. Kining kahoy nga nagbaga ba guys, kanang nagbaga sa kabuwak. Manibot pasabot na ko guys, Fire Tree or nganda na dito sa salida sa akong gitara sa una og Fire City. Ni ana day sa Bohol. So nindot kay tan-aw nang amo ang probinsya sa Bohol guys. Kay manindot nga talan-awon nga ani apa ka dinhi mismo sa maong mga highway guys. Nindot na kay tan-aw nang amo ang probinsya. Kay magkayo ang kahoy guys, murag kalayo. Ambot unsa nga naning buwaka guys, kay mao may nagpasulabi dinhi sa amo sa Bohol. Naghatag yun ni siya og dako kaayong view sa highway guys. Unsa na ning lugar, murag doon naman may ani sa Kalapi. Og dili ni Maribohok, Cortes, Luon. Di na ko kabisado ani guys kay nagdagan man ang sakyanan niya po ko sa sud. Basta kay naningwa jud ko ani pagkuha og kanang view. Pinagi sa ahong kamera. Pasensya na mo guys kay murag alanganin ka adyo, lisod kay ko ang posisyon rin sa sud kay gauwan lagi gapiot. Mao nang dili kay ko makakuha kayo og insakto nga view. Pero nindot kay tan-awon guys. Ugaling laman kay giatol pod og kanang makusog nga ulan. So kung init jud kaayo ni guys, attract jud kaayo ning maong buwaka. Sinda panarapo si Junior ani guys sa sakyanan kay gatutu man. Say guys, tanawa guys, bisan ka mo ma-attract yun mo tan-aw na ining maong tanom. Kinsa to nakahibaw sa maong pangansa maong tanom guys, palihog. I-comment laman guys kay na-attract mi ani
Nangita mig sidling matupos ko ang manghud. A few moments later. Mao na ni guys ang simbahan sa Kalapi guys atong makita. Ato na lang taon guys. Dako kayo ang maong simbahan o maanindot kay tan-awon guys. Nilabay rami ani guys ni suda mi sa merkado kay aron sa ingon mamahaw mi guys. Di na pod ka klaro. Mota. Layman. Wa ko na mag-play dito ganina. Dito mag-play ganina. Hello. Hello madlang people. Di ami karon sa merkado sa Kalapi. Mulabang na mi kay mamahaw mi, mamahaw. Mamahaw. Kay mo padulong mi sa Berhin sa Kaluoy guys. Mahaw sa mi. Sa wa pa mi mamahaw ani guys, galingi-lingi ko sa mga restaurant ni Repita guys, tabok sa highway. Ani among gud among ison ani si Oliver. Pero wa man na mo makita guys, nisod na lang may silaing restaurant kauban sa amo ang grupo. Mga musta na lang ko ni Oliver sa iyang papa nga si Mar, ni Flor, ni Liesel. Sa tanang pag-umangkon nako nga ni Asud sa Kalapi karon,
Di namin hapit ana day kay moadto nami sa Biron sa Kaluoy kay dinalian man among lakaw kay ambot unsay plano pa na sa among igsuon aron sa paglingaw sa iyang anak ngadto sa laipang suruyanan. Isuroy pa kuno pud Manila guys, so ang oras limitado, so lainon ra nato ang pag-anak sa Kalapi diha mismo sa inyohang panimalay. May panganaog na mo. Kauban ni Uncle Puhon maloy ang Ginoo. Ni ana gani abot namin sa among ruta sa mahal na Birhen sa Kaluoy. Ang tinuod guys, ang Mr. Kalapi manggod, so nasuito pud mi aning dapita. Mo nang ngatungan higid mi ani sa Kalapi, mananda managkot. Karon kauban ako ang mga igsuon ani guys. Ha? Pag umangkon anak, siman nga ba? Ako man mauman. Hello, di anami karon sa Birhen sa Kaluoy, niabot nami. Salamat sa Ginoo. Taas-taas gid ang among biyahe. Tara. Let's go guys. Nagpila ko na yun, ano po sila tayo? Night tag 14, ako'y tag 50. Binimbitahan na nilay? Butahan na naman kayo. Kano yung nanay tagpila po? Tag 14. Kani day pila po ni day? Tag 230, ma'am. Kanang gagmay. Tag 188. Kani ngani. Tag Oh. 120. Ano po tag 120?
Po yung sing-sing. Sing-sing ba na siya? Okay rin lagi mag-video ha. No comments. Kani siya libro ni siya no? O Bible siya nga gagmay. Pero na ay letters wala. Oo, naa. Na ay letters? Pero gagmay ra kaayo. Mabasa lagi Bisaya, English. About Ha? depende. English. English? Ah. Mga souvenirs. Pwede lagi may makasod sa sod, no? Sige, bye-bye. Pwede rin makabidyo.
Okay guys, sige. Yes, okay. Kuan ba? Pulseras, nani, pulseras. Hmm. Birhen sa Kaluoy. Birhen del... guys, sa dili pa nako tapuson kining mga video guys. Salamat ko sa kong gisuon nga si Lini Dahang, Benjamin Dahang sa ilang pag tour sa Birhen sa Kaluoy guys. Og ako mo yun guys. Bye-bye!